Davao City. Life is here. Kumusta mga bata? Ani-ana usab ako, si Teacher M ang inyong magtutudlo karong si Manaha. Unta, anaa kamo sa maayong kahimtang karon. Nakaligo na ba mo? Nakapamahaw na ba mo? Limpyo ba ang inyong mga kuko? Maayo! Andam na ba mo sa atong pagabuhaton karon? Balikan usa nato ang atong natun-an sa niaging simana. Nagtuon kita sa mga nagkalain-laing matang sa panahon. Pila ganito ang matang sa atong panahon? Tama kamo, adunay 5 ka buok. Akong ipakita ang mga hulagway ug isulti ninyo unsa kini nga matang sa panahon. Nisidlak si Haring Adlaw, pwede kita magdula. Maugapod atong nilabhan. Husto kamo, tig-init nga panahon. Adunay ulan, tugnaw ug basa ang palibot. Pwede kita maligo, matulog, magpuyo sa balay. Tama kamo, ulanon nga panahon. Mabati nimo ang hangin. Pwede ta magpalupad og tabanog. Husto, hanginon nga panahon. Daghan gabon sa palibot. Tama, gabunon nga kabuntagon. Adunay dalugdog ug pagpangidlat inubanan sa kusog nga hangin ug ulan. Sakto, bagyohon nga panahon. Maayo mga bata, naminaw mo sa leksyon. Kay nakatubag kamo sa mga pangutana. Una kita moadto sa bagong leksyon, ato usa isa ulo kini. Sunda ko ninyo mga bata. Kini akong tuo nga kamot. Akong ipataas. Kini akong wala nga kamot. Kabuton ko ang panganod. Tuo nga kamot, wala nga kamot. Ituyok-tuyok, ituyok-tuyok, ituyok-tuyok. Wala nga kamot, tuo nga kamot. Ipokpok, ipokpok, ipokpok. Karon, maminaw na kita sa bagong leksyon. Atong iandam ang mga kaugalingon mga bata. Mga linya ug ang letrang K. Tulid nga linya. Mao kini ang tulid nga linya. Unsa ni nga linya? Isulti tulo ka beses. Ang pagsulat niini magsugod sa taas, paingon sa ubos. Akong isulat sa hangin. Magsugod sa taas, paingon sa ubos. Utrohon ko. Magsugod sa taas, paingon sa ubos. Unsa na nga linya inyong gisulat sa hangin? Tama, tulid nga linya. Babag nga linya. Adunay duha ka klase nga babag nga linya. Magsugod sa wala, padulong sa tuo. Akong isulat sa hangin. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Utrohon ko mga bata. Gikan sa wala, padulong sa tuo. Ikaduhang bahin sa babag nga linya.
Magsugod kini sa tuo padulong sa wala. Akong isulat sa hangin, sabayi ko ninyo. Magsugod sa tuo, padulong sa wala. Higda nga linya, mao kini ang higda nga linya. Unsa ni nga linya mga bata? Isulti tulo ka beses. Magsugod sa wala, padulong sa tuo. Akong isulat sa hangin. Akong utrohon, mga bata. Sunda ang akong kamot. Wala, patuo. Kurba nga linya. Adunay duha ka bahin ang kurba nga linya. Ang unang bahin mao kini. Gikan sa wala, pakurba patuo. Akong isulat sa hangin. Gikan sa wala, pakurba patuo. Sundan ninyo akong kamot mga bata. Gikan sa wala, pakurba patuo. Ang ikaduhang bahin sa kurba nga linya, gikan sa tuo, kurba pawala. Utrohon ko. Gikan sa tuo, pakurba pawala. Sunda akong kamot. Magsulat kita sa hangin. Gikan sa tuo, kurba pawala. Kurba nga linya pakulob. Mao kini ang kurba nga linya pakulob. Akong isulat sa hangin. Gikan sa wala, pakurba patuo. Akong utrohon. Sunda akong kamot mga bata. Gikan sa wala, pakurba patuo. Kurba nga linya pahayang. Mao kini ang kurba nga linya pahayang. Akong isulat sa hangin. Magsugod sa tuo, kurba pawala. Sunda akong kamot. Magsugod sa tuo, kurba pawala. Mga bata, sayon ba o lisod? Tama kamo mga bata, sayon ra ang pagsulat sa mga linya. Mauna nga dili kamo mahadlok o muhilak kung pasulaton na kamo sa mga linya. Importante nga atong mahibaluan ang mga linya mga bata. Mao kini atong sumbanan sa pagsulat sa mga letra ug inyong pangalan. Hinaot pa nga sanayon ninyo ang inyong mga kamot sa pagsulat sa mga linya. Ato sang balikan ang letra nga atong natun-an sa niaging simana. Unsa kini nga letra mga bata? Husto, letrang U. Unsa ang tingog sa letrang U? Tama. Unsa ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang U? Tama. Ulan, uling, ulo, unggoy, unlan. Maayo kay kamo nakakaton. Sige, mag-uyo na kita para sa bag-ong leksyon nga letra. Mga bata, manganta kita. Sabayan ko ninyo. Mao kini ang letrang K, letrang K,
letrang K. Mao kini ang letrang K. Tingog. Na ako'y ipakita nga mga hulagway. Tanawa og paminaw kamo. Kalabasa, kalabasa, kalabasa. Kandila, kandila, kandila. Kamatis, kamatis, kamatis. Candy, candy, candy. Kutsara, kutsara, kutsara. Kutsilyo, kutsilyo, kutsilyo. Mao kini ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang K. Tingog. Nang hinaot ko nga aduna kamoy natun-an karong adlawa. Mga bata, pagkahuman ninyo tan-aw aning video, aduna kamoy tubagon nga mga buluhaton alang sa kinaugalingong pagkat-on. Ikaduhang kwarter, ikawalong simana, mauni ang itsura. Kaduhapon ako si Teacher M, ang inyong magtutudlo. Malipayon nga pagtuon mga bata, ang ping kamukanunay. Bye!